20, 22, 24, 26, bay! Ako ada ning isumpay dili sa kuang kwan gikabid ay, bay. Kana na sa kuang lastiko ay taas na kayo, oh. Kinsa kaya musukol sa kuang lastiko ron, bay? Si Pipot kay tikasan kaya kung niya agi kay gikuha akong lastiko pero nalipat ra gyapon nako siya. Kuha na sa lapiron. Oh. Oh? Daghan na kaayo. Takloy, naglungag na kay paniadto. Uy, ate! Maglungag pa di ay? Abi kong dili. Di naman ko nauso karon kay dampa na may uso karon. Dampa bitaw. Unya gipakaon ko na si mo, busog ka na. Mabusog oy. Oh, kadaghan na ani oh, taas na kaayo. Nindot pa jud kayo ni te kay di ka mahilisan. Di na ka masugo ba, puro na lang kalastiko. Madugay lagi, sabuan ko na, ipainom na ko si mo ha. Sabuan gihapon. Kuya lang ka kay daghan na kay kog lastiko. Ikaw day maglungag dito are ate. Unya ako kay maglastiko ra ko. Sao naman lang katakloy eh, wa naman ka na mao. Ikaw may wala na manguti. Kay babae kayo ka niya. Imong gupit kay panglalaki. Apil-apilon man mo na akong buhok, lastiko man atong gisgutan. Magbuot man ka. Mao na sige panugo nya siya sige raglaag. Dapat ako dili ko sugo-sugo nimo kay bata pa man ko. Nya ikaw gulang naman ka. Dapat ikaw maglungag. Ako magdula-dula ra ko. Ikaw ba, nigara na ka ba? Oh, ikasan lang ka magpalaban man ka binuga. Palaban bitaw, maglungag ka dili. Malungag man ko pero buhi na. Anong buyan ko man eh? Ayangan, mao man na akong isugno. Maglungag to, sulod. Kadagot yun na niya oy. Dagot kay ka, dagang kay gagyaw-yaw. 102, 112, 115, 102, 200, 300, 400. Hala, 1,000 na ba? Dagot di kay ni siya ate. 1,000. Pipot! Uy, takloy! Naanak ikalastik ko! Nang embargo na pagtanaw! Pirmi na lang man ka mangingana sa kuha. Nagbago naman ang tao. Nagbago ka! Kung nagbago lang to eh! Nagbago na lagi ko, promise. Bago naman gani kong lastiko. Daghana na, Pipot, oy! Tupang data, Pipot! Sige, ali. Dali, dali ah! Dali ah, lang ta! Dali! Sukod-sukod pa. Nya, mas taas pa rin Ikaw, ako. patasanay data, be! Oo. Ngitikasan lang ka, imo ha, mong kuha, nilugawan ni Naman to. Maton! Oo. Buhi, ipod. Oo, buhi ano. Oo, taas ako agad. Ikaw. Oo. Ano po pa? Ano taas, lagi mo ha, Pipot, ay! Oo. Sagot ka, Pipot! Magdula ka! Ha? Tikasan man ka. Kuha mo na. Igibalin man nimo. Para mang ka, kuha mo ni! Oo, naman gani red oh. At iwajan yung guys, okay, Pipot! Musukol ka sa kuha? Oo, pwede. Na? Unsa man ka, tandayay? Oo, oh, sige, tandayay ta. Sige, tandayay na! Asa kaya lami ang tandayay, no? Ay! Dito ang tao sa may siminto! Tara! Dali tao, magdula! Mga tao. Mga tao ba dahil na? Hoy! Duko sa mo dre. Ikaw, hindi mo magdula. Hindi pa di dulanan. Stoy, kamo oh. Pangbigyan tamo karon. Kung mga wa! Sige! Pintad ko lang mo! Sige! Sige! Talaw man di ay! Abi ko giisog, pakwasukas, mangisabay, mura bagdakog lawas! Kinapipot, magdula ng tapipot! Tara. Kinaka to sila mamalik takloy. Basig embargohon nila atong lastiko ba? Embargohon gyapon, pangalitkan ko tong ilong nga to. Adlok naman jud kay kakaron takloy. Oy, tama gyud ka mag-change change gyud imong mood. 2026 gani no, mag-change jud ang mood. Dali na! Dali na, dali na. Dali tao. Ano ba, Oh, ano? tara. Ako yun na ha. Sige. Sige na, ikaw na. Kaya pag mo oy. Ako pa magdikuan live ko kay ditsuna ko no kay ma. Sige na. Oh, sumra oh, ako na oh. Oh. Oh, Wala ka tanday ha. Oy. Kayo ba? Ano? Mo man ang pula takloy no. Bisan na sa mga Oh. nagod. Ah, dayo ra gihapon. Masyot na ginako, hurot yun na imaron ko. Kan matanggal. Tanggal na sa takloy. Tarong nga po, nagtanggal pa, di ba kakamaoy? Ikaw na! Oy, layo Oy! kayo! Oy! Ako ha, awa. Awa. Oy, wala. Ako ha, awa. Oh, wala. Oy, wala, wala. Tanaw na to, awa. Taawa ko. Ah, siya nga kaya! Tama! Tama ka na doon. Kasan man ko, Oh, dali na lang pud ko. Oh, Kuson ko, Balos yung man ko, pipot be. ba? Oh. Ah, wala gihapon. Ako na gid ni daog yun. Awa. Oy, wala, wala, wala. Napaloy na. Ah, awa lang. Ah, awa lang. Baraw. Ay! Ay, ko yung baraw na kaway ha. Oh, sana kung baraw oy. Ayaw baraw sa kuha ha. Walay baraway ha. Basta ako mo tira ha. Baraw, baraw, baraw! Ah! Tanda niya may buto. Si tanday, tanday pa din oh. Wala pa na ibangag. Nagani oh. Tanday gani, kanang na ibangag. Unsa man din ang bangag ana o kanang tunga. Tikason mga takloy, unsa din ang abangag imong nailhan? Kuno day, unsa day na sige na lang, balik na lang. Balik na lang eh. Kasun mo kayo ka. Ako una na ha. Sige. Baraw. Ah, pagkatik ka. Sa mga ni kay kaganina gani, naan ganito bangag, imo pa yung dili ko ano. Oh, ayaw, pagkusga pa. Ano oy? Para ako na ha. Ayaw, pamaraw ba? Ako, dili uta na ini uta nakasuot oy. Oy! Grabe boy. Oh, dako kay nagbangag ha. Na anak ko, daog na ko. Naghanan naglasti ko ni Taktoy. Oh. Oy, na takloy pag matandayan nimo tanan, wow na nimo tanan. Lisod po, tandayay gani no. Eh, mangrot na ako ana bay. Mangrot na ako lastiko. Lisod po, mo man na ako ang puntarya karon, utdon imong lastiko. Ay, kasana nimo takloy ay. Tikasan gyapon. Kaya makusog na punta. Patay na, uhilak man ka mapilde. Yang magkampay ay. Balak ka dili ko, sakit kaya akong kamot. Sige na. Oo. Ayaw, ayaw tika nga, labi tayo mag-Christian, natay line. Sige, patigahan, patika, diri ako sa layo. Oo. Ako ah. Di man ako tandayan dito, kay padaghanon pa man ako na imo ha. Sige, way hilak kaya, bantay ko hilak ka. Tutukan ba yung kagmama dayon mapilde. Alak ko siya. Oh. Nadaghan na kayo bay. Daghan na. Ako ah, jud na bay. Hoy! Awa ha, what's in learn takloy ha? Ah! Daog na pud ko, tanday na pod. Hilak si kumipot bay. Ako na, mo hilak ko na bay. Mapilde. Tama na siguro to takloy oy. Pildihan magay ko nimo. Ha? Tama na siguro to eh. Tikasan kayo siya bay, muundang kay napildihan. Ako na, pag mapildihan ko, musukol gyapon ko eh, kay para mabawi na ko akong pildi. Jammy, magay katakloy kay imuha man punteriya para mahurot ya akong kulol-kulol na lastiko. Dili lang, bala lang jud kayo ka. Bala kayo ka jud. Imuha lastiko man kay puros man ako ano, wa magani na na-arrange da. Wa na aray, pero taas na kayo kumuha. Oo, malapas na jud ni sa kuha pipot sa kataas. Ako ah, taas magyapon ni. Pilar man to imong nakuan na nadaog sa kuha. Wala, ni gamay na lang lagi ako. Ah. Bisit po, napildi man ka. Daghag man kayo ka, napildi ka. Bala gyud. Bala jud ka O, gyud. dampa na lang tabi. Bahala ka, sakit kaya kung kamot sa leg, man ka kay dako ka kag kamot, mura kag luya og kamot. Grabe bugas ako takloy oy. Unsa na lang man kahanay mo ah. Mura magani nagsanga sa baliti. Mura magpugani nagtukog. Bahala nagburag to ko kung kamot, basta daogan, pildihan ka. Ana, raman ang life. Okay ra nang ingana ko eh. Basta di lang ko apaso ni ate. Muapas ba dito si ate? Si ate muapas? Ako pa'y muapas niya. Kalaagan kayo. Uy, hampas kay katakloy, mura naman kag naglungag po sa inyo ha. Si ate ay! Takloy, imong ate, anak ka gahi ka kay di nakaapason. Gahi man day kasuguon. Hi, te! Mahayti na imong naong karon. Ano man ka naglungag? Ah, si Takloy, wala pa naglungag. Dapat ya, pipot. Ate, naniod to na ka? Wala pa ganino kay way nilungag. Mapantay pa ni Otto, giunang ang lastiko. Alangan, te, si pipot man, gidani ko niya ka ng lastiko. Imora mo gani kong gapit, nagyap-iya pero mga kong lastiko. Nga, apit, imo mga ni kong gipugos gani. Ipugos na patas, anay raman tag lastiko. Ingon mo gani ka, tanday ay tatakloy, nisukod na lang po ko. Yapas mga ko nimo sa balay gani, imbis naglungag nung dako padulong, nimo akong gidani. Atikon, mga ikatakloy yun. Ayaw na pangatik Nag-iyap pipot. ka dito lang, nilang patas. Aday pagalita. Bahala ka aday mong ate, budalan jud gana ng Mutuo ka niya, ate. Yaw niya, kinsa may pilihan ninyong duha? Si Pipo, tugatugag panulong. Grabe si Takloy bay, bisan dili ako ang nanulong. Iya par ganita ning Ikaw lagi, ikaw lagi. Manangil jud bay. Balaa po nimo pipatoy, ako'y dula na be. Tuga-tuga kag panulong, wa man day kay kaya di ay. Abi na pipote para muli na ng bataan na para maglungag. Tarunga, bantig maurot na. Piktan gyud ko na imong ilong. Salig lang sa ko kay ako'y pinakagahay diri sa tandaya diri sa tuwa. Ate, mudula na ikag lastiko. Para maglungag na ka pilihon tika. Pildi bitaw. Sige, dali. Dali nga, dali nga. Pag mapildi ta ka, ikaw lungag ito ha. Oo. Sige na, darao. Tanday bitaw na ron. Tanaw na to ng kahod nimo. Oh, wala ka ha? Pag lungag dyan ron, isa ka sa ako lungaga ha? Pantay kag di ka kalungag ron. Oh. Kasana oy, stepping man Oh! ka. Nga, tikasan mo kay ka, stepping man ka. Unsay sleeping? Mao na ning daog ra kasi gig panikas. Hawda nimo ti oy. May gani ka ti kay nadaog nimo natin, nabawi nimo akong pildi. Ako pa, way naka-break sa akong record diri. Record gyapon? Ay nako katik-katik hala paglungag dito. Si ate ba? Dapat ikaw maglungag. Si Pipot po. Si ate po di ang ipasukol. Lungaw na dito. Kasan?